Adlaw na nga Miyerkules, petsa 16 na sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Mag-uban-uban na pod ta karong Ate Will, dili kong siguro no naagyoy uban nga mga nakarelate og ingani nga kanang feeling ba sa kanang gibosohan ka dili maka-feel gyud ka dili ka secure, dili ka komportable og iyang gibantayan. Yes, sa ama ana ati kay kuan man kanang dili man na mamuso ang tawag namo anay maklad. Mhm. Oo. So nakasakop na ko ana ako yung gigukod. Maka Nasakpan gina ako ati kong kinsa. Kay wa man ko makabantay ba ta kung naa sa banyo na joy mo tao mo dili nimo. oo dili ka makasabot sa imong gibati. So mao to mga ka-feelings no nga sugilanon sa atong letter sender karon nag-advance na mi ni Ate Will kay murag dili gyud malikayan nga hisgutan. So sa atong pagbalik atong hatagan og panahon og higayon na ang diskursohan ang ingani nga experience no kung unsaon na paglikay unsaon nimo i-manage ang imong pagbati og syempre kung unsay angay nimong buhaton para ma-aware pod ang uban mga kaubanan nimo sa balay no. Og syempre dawaton pud namo ang inyong mga suhestyon, ideya og huna-huna. Ipadala lang ang inyong mga mensahe dire sa atong smart line 0921-6525-640. Utrohon ta 0921-6525-640 og sa atong globe line 0917-9780-811 0917-9780-811. Og syempre mga ka-feelings live ta sa atong official Facebook page nga Joy FM 94.9. Kanang tanan natong mga diskursohan atong programa. Og karon mga ka-feelings ato ng paghisgutan kaning mga ingani nga experience no. Atong ipadayon ang atong nasugdan kaganina. Muraga nahinayak yun dili malikayan gyud no nga ma-imagine sa mga naka-experience og inganing pagpamuso no kanang labi na wala ka nag-expect ba kanang taas gyud ang imong respeto sa usa ka tawo nya makuana ni mambantayan nimo nga may something di gyud nimo ika-deny ang feeling nga dili komportable. Yes, tinuod gyud na ati Jean. Siguro mapaminyo mapadalaga na agyud na nga experience sa babae no a feeling sa babae kanang nga na dili ka komportable og syempre mangurog og syempre naiuban pod nga gustong man mo balos. Depende pod siguro na sa kuano sa kanang kalig-on sa isa kuan sa babae. Yes, depende kay na may kuan gyud siya strong nga gusto gyud niya hibalan kung kinsa to kay iya hagyong baslan iya kasawgan or unsaon iya reaction kumot-kumoton ba niya to. Kanang basta kay baka balos marag something igada. Ingana, Apan karon ang iyang gikabalak-an na tiwil kaya ingon pa nag-advance think na siya no kaya malay tuod nimo sa pagkakaron labi na kay huna-hunaon nimo gamay pa ang bata. Siya gani ko no nga naghinilas na daw sa iya how much more nga ang iyang pasabot siguro ani Ate Will kay kauban gyud perminti ang bata syempre kay amahan no. Yes. Di pud nimo malikayan nga makahuna-huna ang kinsa man og ingani nga kuan dagan sa mga scenarios ba sa iyang imagination kay naa nay mga reported cases. So unsa kahay maayo nga buhaton ani niya Ate Will? Yes. Ano kaning grasya ang imong maayong buhaton nga among ikasulti karon diri sa among programa nga kung naa pa kay mga parents or mga guardian or kanang wala na kay mamag papa kay naa man siya nagpuyo siyang ate posible nga kuan siya no gi working silbi siyang igsuon siya ate. Posibleng working or dinha lang nakisaka posible kay pod basing nga tagatabo. Napabay yung parents o wala na kanang mga inaana nga mga possible reason ate. So sa imong buhaton kung naa pa imong mga parents didto ka mo sumbong sa mga hitabo. Oo. Kay aron ang imong mama og papa mo'y magpasabot sa imong ate ayaw direkta nga ikaw kay lahi na ra ba ang kuan ate lahi ang pagsabot sa imong mismo igsuon ang iyang interpretasyon nga nagdaot-daot lang ka di ba negative ang iyahang pagdawat sa imong mga isulti sa iya so ayaw direkta ha pagsulti imong ate adto gyud ka sa imong ginikanan anin ate no kana ding mamuso sa diri nga pinulungan
kanang sakit dai na siya. Aha. So disorder na siya. Usa na siya ka disorder sa usa ka tawo. Nga dili ga- makapugong. Yes, gusto gud siya lang manglili. Gusto lang gud siya Trip lang niya. trip lang gud na niya. Gusto siya mo tan-aw sa mga various states of Andres kanang mga hubo. Kanang mga maghubo ba ang mga babae. Labi na babae ra man gid na ila. Ko anon ilalilion. Mhm. Unya, pwede po siya mo tan-aw sa mga kaning kanang buhat bitaw sa magtiayon lang kana sila ganahan gina sila manglili. Mhm. Kay ilan ang sakit. So kina voyeurism man ang tawag ani is considered kuan man na siya sex crime. Niya ang iyang gusto tan-awon ang kanarang gyud pong mga ang kanarag yung dili bitaw kanang gusto siya gamay nga bangag Kanang murag ma-challenge si Ate challenge Will. di Oo. gid siya mo tanaw nga Kanang open. gusto lang gid niya mo li kanang mga wala na yung mga sinina wala na yung mga kanang mga nude na ba nga part ang babae diha sila malipay. Mhm. So ambot nga no nga kuan man na siya kanang ilahaman ng kinaiya. So more it refers to a sexual interest in or the practice of spying on people engaged in intimate or private behavior such as undressing, sexual acts, urinating, sus lilion pa daig ka kung Gusto mangingi. nangihi. Oo, or defecating. This includes perpetrators looking through windows with the hope of seeing people in various states of undress. No? Kanang mga hubo gid ilang ganahan. So that is voyeuristic disorder. Voyeuristic. Yes, Mhm. ang tawag ani. So it's a condition that causes a person to act voyeuristic urges or become to consume by voyeuristic fantasies that they are unable to function. Mhm. So mag-imagine sila pero sa ilang nakita. So sila imagination nga aron sila mo arouse siguro mo nang ilang himuon nga ambot ngano ka nga ato man gid sila sa gagmayng bangag or nganong di naman lang mo tan-aw sa kanang mga movies or sa mga kanang di ba daghan na ka. Oo, din ako gusto ni maging ana nga Yes. klase nga pleasure, Oo. no. Pero nganong nga basin gusto nila tiwili sila mismo personal nga na. Yes, Pero gusto unsaon na nila sila pag napagid sila suspense no kay Mm. kanang labi nang masakpan ka sa imong buso di Gibuso. gukuron niya. And then makapakog-pakog pa ka dito nga nung manglili pa man jud ka di ba? na may asawa unta. Mm-mm. So dili na maayo no. So grasya beware gid sa imong kuan unsay tawag ana in-law Bayaw. ang bayaw. Mm-mm. Kay dili maayo ng iyang gibuhat pero sa imong gikahadlokan para sa imong pag-umangkon siguro dili na niya buhaton kay ang pamuso murag dili man gud siya ingon nga manyakis o kanang mga ina na ba nay sakit nga manyakis lahi man po to siyang manyak ang iyang description lahi man po Mhm. ang kaning buyos kaning mamuso Muso. lang. Pero diha tiwil sa part nga niingon siya nga kanang magpasumangil daw og bag-id sa maong parte sa lawas, sa among parte sa lawas ug magpaaron-aron nga wala gituyo. So medyo alarming pud ni Ate Will, Oo, no. murag dili na sabna maayo grasya no kanang mag-ina so sampala. Kung maotro man gani. So imuhang patiran or unsa imong buhaton nga masakitan siya bas aron makamata. Mhm. Antin sulti gyud siya. Kay nga ingnon nimo nga nakahibalo ka sa iyang gibuhat. Yes, oo. Nganong imo man ang buhaton nga wa ka nag-ila sa ako nga igsuon, di ba? Mhm. Ate Jane ka ng mga inaana murag siguro di na mo di na mo Di na mo otro. di na mo ila kung igsuon ba ka or kung igsuon ba ka or relatives baka kay na amang good ko na hibo ko na obserbahan dito sa among neighbor gid ba kining mga edad og mga 16 diha 15 Teenage. mga teenage sa mga lalaki Mhm. murag mo agi gid ana malipay sila manawag pa sa mga kaubanan nga naila tan-awon. Siguro part pud na Ate Will sa Part ilang siguro sa ilang development or no? sa ba? Oo, growth. Growth sa mga kay imposible siguro kanang Adolescent period lagi. adolescent period sa kasagaran nga labi na lalaki na moagi gid ana
Nga kanang murag ilalang katuwaan. Maayo pero, lagi yung tatiwil oo. uging ana ra hangtod datan na aura. Pero dili lang dili lang di lalaki, Lalaki. ang mamuso ati naapoy babae. So sa ako nabasahan karon nga dili lang naapoy mamuso nga mga babae. So ato po nang kuana no ma-experience nga inana di ay nga pero gamay ra ang babae nga mamuso kaysa mga lalaki. Mostly ang mga lalaki gid labi na sa ilang growth nila no sa development nila siguro sa adolescence period. Out of curiosity siguro na. Yes, gusto nila makita tong mga private part sa mga babae. Murag malipay na gid sila mahimaya nga makakitaan na. So Gracia, be careful. Siguro mas maayo pa nga mo uli na lang ka sa inyo ha. Aron paglikay sa mahitabuon niya kay kung basin magbagid-bagid na maka ng imong bayaw so dili na maayo nga sign sa imong kuan diha siguridad. So be careful, ang i-safe ang imong kaugalingon. So pagsulti nimo sa imong ginikanan, so i-offer tug-an kung maayo siguro nga mouli na lang ka sa inyo ha. Ayun. Sa mahitabuon niya kay kung basin magbagid-bagid na maka ng imong bayaw so dili na maayo nga sign sa imong kuan diha siguridad. So be careful, ang i-safe ang imong kaugalingon. So pagsulti nimo sa imong ginikanan, so i-offer tug-an kung maayo siguro nga mouli na lang ka sa inyo ha. Ay makatabang nimo. So mintras wala pa na nahitabo, palayo na lang. Kay dili maayo nga permi ka anaon niya murag ka na pud na ate no murag ka nang abuse na pud na sa gihimo sa iyang bayaw sa iya. Murag mao gyud ati Will kay ibutang tano kaning naalagi siya sa ingon pa sa bubong sa kaning iyang magulang og sa iyang bayaw. So posible siguro iyang huna-huna naabit ako utang kabubot on something nga na maulog itong akong giingon ganina maayo ra unta og ing ana ra murag out of curiosity or kana nga katong kuan ni Ate Will ka ganina no gi-discuss nga unsa to tawag nga unsa toy term ato niya nga taman ra gyud siya sa tan-aw makontento na siya sa ing ana. What if mo ko ano kay tungod lagi para pud sa ako Ate Will dili man siguro ka magbalik-balik og tan-aw sa particular nga tao kung wala kay interest. Maunay nakalisod din ano kay kung naa siya desire sa imuha naa siya interest sa imuha syempre mautoy mo tukmod sa iya mag-drive sa iyang huna-huna nga mas mukuan pa mas kanang mas mulalom pa ba Ati Will ang iyang ang iyang paninguha ingon pa ang iyang paninguha sa imuha nga posible nga moabot lagi sa punto katong naingon ni Ati Will no nga ma-rape. So, kinahanglan gyud ikaw Gracia aware naman ka no pero mas ingon pa mas paigtingin pa nimo ang imong kuan pagmatiyag. Yes, delikado. So, katuga ganina na mention ni Ate Will kung naa pa mo'y ginikanan na pwede ka mo dangop gyud dito sa imong ginikanan isugilo nimo kaya labi na no pag maugi nakakuha na Will no na ay uban anla siguro kung strong gyud ang inyong relationship or band ninyong managsuon nga mas i-prefer ingon pa mas paminawan gyud ang dugo kumpara sa kanang karelasyon no kay basin man gud lainon pagsabot kung ikaw ang direkta pag-approach pero kung kabalo ko sa imong kaugalingon confident ka nga duol mo sa imong magulang kaya nimo mo pasabot mo approach sa imong magulang nga kung unsa ang imong na-experience posible siguro pwede siguro nga mo approach ka pero kung naa pa mo'y ginikanan na mas maayo nga mo kuan ka no mo sandig ka sa imong ginikanan ipasa. Yes, correct. Kay abi nimo ate sa in real life gyud ang asawa di na gyud mas bugat ang iyahang feeling sa iyahang kapikas kaysa iyang igsuon or ginikanan. Ambot ka na mo na instinct na siguro na or unsa pa na nga mga feeling nga mas hatagan mang gyud mo pabor. So mo nang murag 95% murag tagsara gyud ang tagsara gyud ang mo laban or mo dapig sa imong igsuon o ginikanan kay piliin gyud niya ang iyahang kuan gyud no kapikas. Mo ginay reality ate. Subo nga realidad. Subo gyud kay ambot ko nga no nga nag ana unsa ay reason behind nga
ngano kang labanan man ginato ang bana nga nagbuhat man og daotan mo. Mao po hopefully maato nang matakil po Ate Will sa sunod nga mga Oo. topiko no. So sa pagkakaroon balik ta sa atong letter sender nga si Gracia ingana no kung naamoy ginikanan ang nakapaitan ni Ate Will og kuan na kanang wala na gyud sila ginikanan maunang naa siya sa Orphan poder na sa siya. iyang magulang no. Kaya posible nagduwa pod sa iyang hunahuna kung mo sumbong siya mo sulti siya nga ingana posible siyang palayason. Oo, kung asa siya mo paingon mahimo na pud niya nga another problema kung pananglitan nga palayason siya. Pero naaman pud sa imo grasya ang magulang para dili negatibo ang impact dito sa iyang ate. Bisag pasabot-sabot lang ba mga something ingana nga pamaagi para makuan pod no makatch pod ang attention sa imong magulang. Og syempre katong giingon ni Ate Will, pwede pod nimo kumprontahon si bayaw nimo no kung kabalo ka pod mo handle unsaon pagkumprontar siya makabalo siya nga ang iyang binuhatan wala na nalilong sa imo ha para kabalo siya nga dapat mo back off na siya ingon pa mo refrain na dili gyud siya paminawan sa iyang ate. So Yes. kinahanglan na kay mga checklist mga persons nga posible nimong maduulan madangpan magpa-advise ka magpatambag ka kung unsay sunod nga mga buhaton kung ingani man galing no kung matinuod man galing ang imong mga panghuna-una ang imong mga imagination labi na kay ang imong concern karon is dili lang imong kaugalingon kundi pati pa pud ang imong pag-umangkon. Oo. Og yun. So kinahanglan nga mangita gid siya pamaagi nga iyang yung ma-inform kung unsay binuhatan sa iyang bayaw. Kay dili maguna maayo ating. Labi na Mao kay gyud Ate Will, oo. may untag kuan pa siya kaning teenager pa na tigo kuan na medyo adult na gud siya di na siya maingon nga kuan pa through Kanang out of adolescence curiosity period, pa, oo, oo. curious pa naminyo gani siya na. Mhm. So dili na dapat kuan na iya si Medyo kausaban kay kuya or something mga casual ra ba nga ko ano para ikaw sa imong kaugalingon makahanap pud kag paagi unsaon nimo pagsulod sa imong kuano sa imong purpose o unsaon nimo pagpasabot ang imong tumong sa imong ate nga ingana na pud ang imong ingana na ang imong kahimtang sa ingon pa sa kamot sa imong bayaw. yes, para and dili then malain kuan pagsabot. gid niya ate no ipaagi sa kaning kuan bitaw ang tan-awa kung unsay mood sa imong ate. Yes, oo. Okay, Mo nang ingon na naraboy. to nga maayo Oo. nga approach. Yes, kay Yeah. number Dili one. dili na mahimong posible ang imong mga gikahadlukan. Kay daghan ra ba nang hitabo karon labi nag kanang na-involve sa murag na ay kana bitong naka-experience og mga gamit sa mga daotan o ka mga kuan bitaw ginadili nga mga droga murag di na mo ilag anak. Mao gyud Ate Di Will. ba daghan nang gipang-unay nga mga anak labi bisag pag mga bata pagagmay pa unayon lang kay wala man sila yang maayong panghuna-huna. So So, naglami ang atong mga istorya, mga ka-feelings no sa atong pagbalik atong hatagan og pagtagad kaning atong mga live viewers sa atong Facebook Live og syempre ang atong mga listeners pod nga nagpadala sa ilang mensahe og greetings, dedication diri sa atong cellphone line sa Smart og sa Globe. Mga ka-feelings sa atong pagbalik human sa atong commercial break. Atong napilian nga quote for the day gikan sa picturequotes.com. Sa ato na laging nahisgutan ka ganina no, posible nga moingon ng uban nga advance ra pud maghuna-huna or unsa ba nang nag-overthink pero wala may kumo sa maglikay gingon pa. So ang atong quote diri nag-ingon, it is better to look ahead and prepare than to look back and regret. Kaya ulahi dili gyud lalim nga kanang naanaunta kay nakita nga mga red flag pero nagpaka-passive ra kano kanang wala ra nimo gibutang sa buot unya maabot na sa punto nga magmahay na ka unya ang pagmahay ra ba kay dili na makausab sa mga panghitabo so mas maayo nang bahalag ingnon tag-advance at least nagkuan ta no nagginad ta naghuna-huna ta sa ikaayo. yes, wag ko mo kung mas maayo ginang mag-una atong hunang-huna ate no. Sa mga butang nga dili maayo. Yes, pod, oo. Pero sa mga butang nga angay natong huna-hunaon nga makahatag og dili maayo sa atong kinabuhi kana. Pagkuan gyud kinahanglan gyud nga murag miingon nga ato gyung pangandamon murag
advanced thinking gid ta atin sakto gid na no dili gid maayo nga di ta maghuna-huna og dautan nga nang gibuhat pod nga dautan ning sa ato. Yeah, so una na may mga ingon pa mga timailhan. So dapat aware na ta na makapamata na sa atoa. Yes. Og karon tong paminawa na ang Bible verse ni Ate Will. So, ang atong Bible verse karon ning kahaponon gikan sa Galatians 5:22 to 23. Nag-ingon, "But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such as there is no law." So, sa atong pagka-Kristiyano, sa atong pagtuo, uban sa atong Ginoong Hesukristo, kung nagpuyo ang Ginoo sa atong kasing-kasing, naagyod siya sa atong kasing-kasing, no, ni sulod. So, dili ta madali-dali paghatag og mga, o paghimo og mga daotang, huna-huna, daotang mga buhat, kay na ato man ma-reflect ang pagkinabuhi nga Kristohanon. So, ang Ginoo gyud magtudlo sa ato o unsay atong angay buhaton, so mangayo gid ta permi og giya. So wala ikumo sa pag-ampo, dili kuno gid ta moundang sa pag-ampo kay aron naa ang espiritu sa Ginoo kanunay nato, Ate Jane. Maog yun. Dili kay kuan ra na panahon ra nga nanginahanglan ta. Bisan pa manog na ata sa mga kalipay, syempre mag-ampo pud ta, Yes. pagpasalamat. Kay naman gud uban nga mag-ampo lang kung nagkinahanglan. Maog yun. So dili daw na insakto. Kung dili walay kuan puas ang atong pag-ampo. Ihatag man o dili sa Ginoo basta kay nag-ampo ta. Maog yun. Okay, kay wala naman tayo igong oras aron ipadayon kaning atong programa, magdungog-dungog na pud ta og mga adalaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Huel. O kini si Ate Jean ang atong kauban sa control, si Engineer Primo Flores. Taghang salamat sa inyong